Uso karon ang dula nga lato-lato, labi na sa mga bata. Ug daghan usab nga hamtong ang nagadula niini. Ang lato-lato hinimo sa plastic nga materyales apan gahi og bugat nga murag bato ug dunay hikot nga imong pingki-pingkion. Dili bago ang dula nga lato-lato. Niadtong dekada 90 gitawag kini og TikTok. Kay nag-level up na, karon gitawag na kini og lato-lato. Kinahanglan nga paspas ka mo dula aron malingaw ka. Samtang daghan ang muangal kay sakit sa dalunggan ang tingog niini. Makalingaw, di ba? Sumala sa pipila ka mga doktor. Makalingaw kini kay dunay koordinasyon ang imong hunahuna, mata ug kamot samtang nagdula ka. Ug ang mga bukog ug ugat mulihok usab tungod kay gikinahanglan nga dunay koordinasyon ug imong tagaan ug panahon ug konsentrasyon samtang nagdula ka. Apan saysay sa mga doktor, peligro usab kini labi na sa mga bata. Tungod kay pwede maigo sa gahi nga materyales ang mga sensitibong ugat sa atong kamot labi na sa mga bata nga humok pa ang ilang unod ug mga bukog ug ang ilang ugat. Posible usab nga mabuklan, nga maigo ang ilang ulo ug uban pang parte sa lawas. Dako usab ang posibilidad nga mga buwak ang bildo o mga gamit sa imong palibot. Apan lagi makalingaw. Among gipangutana si Dr. Glenn Gonzalez, usa ka doktor nga espesyalista sa internal medicine ug mao kini ang iyang panlantaw. Because of trauma, makabunog sa soft tissue. So, mo to siya tanaw na ko na possibility na may tabo sa kata lato-lato. Pero other than that, for as long as walay chemicals nga gikot, nakakoat sa dulaan or mo cause og irritation, mo lang to akong tanaw nga pwede mag-cause og damage sa soft tissue, trauma, kanang maigo o manghubag, pwede mo lagum. Kung maigo siya, kay murag kusog biya, kaya day siya kung dulaan mo. Oo, lalo na kung makaigo siya og glass, tapos manglupad tong glass, nga maigo ang bata, mauna, maka-cause po siya og trauma, lacerations or abrasions. Kung maigo og ka na mga wears sa balay, tungod ana, kay mga usay malupad, out of matanggal sa mukha mo, niya malupad siya, pwede siya mo cause og damage. Og sa mga ginikanan nga nalingaw, samtang nagtanaw sa ilang mga anak nga nagdula og lato-lato. Ang ngayon nga inyong bantayan ang inyong mga anak nga minor de edad. Dunay rekomendasyon si Dr. Glenn Gonzalez kung siya lang ang pabuton. Kung na certain age na dapat na limit na pwede modula or under the supervision sa mga adults. Kay kung naa siya possibility mo cause of damage sa dili lang sa lawas sa bata o sa surroundings, dapat under supervised siya kung magdula og ana, lalo na sa mga toddlers. Makita sa mga video nga dunay nga angol, dunay nagrayot tungod sa dula nga lato-lato. O kay uso man daghan ang nalingaw og murag gibaliwala ang peligroso nga posibleng imong dangatan sa imong pagdula niini labi na sa mga ginikanan sa mga bata nga minor de edad. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe.